Mo. Di, lagi, anira ka. Di, Di. anira lagi ka. Grabe ha, pati sa tagong ba, di ko pala ago ni mo. Sus, mo na maglaglag, pag gano ka. Grabe, sige na. Pagtudyo. Kadali lang. Sige na, ano ako sa basketballan sa Camilla, grabe ha, pagkakaayo eh. Sus, Jeffrey, daga pagbuhatonan sa bayan, dyan maguna-una, kagad tulaag. Pagpuyo, dare. Te, nakuingon ba? Pwede ko musiing? Dili. Ay, kita. Sige na. Sige na, gudan, maita, gudan. Uy, sige na ba? Di lagi. Bahala ka rin, mag-iyahay ka, bahala ka rin ha. Saan mo lakiya, uy. Paring Ray, oh. Ay, mas ikaw, tauhan na. Lucky kayo ba, pero chismoso kayo. Paring Ray! Uy, paring. Gawin sa mga diha. Tisa, nakagawas lagi ka pre nga. Dapat na baka naman sa inyo, di mo ka pwede pagawason sa asawa kay. Ano nakagawas mo ka? Na, lagot lagi ka nung sige na may kaaway dito ah. Kapit kayo ang ba. Naman gud kay kuan gud batasan nga. Di ka balo mo kun sa masawa ba mo alam-alam. Na, si alam pre nga. Sus, gibuhat na ginakot anan ba, pero sa mata niya, mali lang gihapon ko. Pre, kabalo ba ka pre? Ang mga babae pre, gusto na nila ma-appreciate. Bisan pag mga gagmay lang nabutang. Saan pa ka diha pre? Kung siya appreciate nga, wala mo kayo ma-appreciate sa iya ha? Pre, bisan pag dili na tinuod nga butang pre, sama na lang ang mga pananglitan na. Nagluto siya. Oh, bisan pag wala nila yung pagkaon, dapat ingon ni mo nga lami kaayo. Pagalas go. Pre, testing pre. Testing karo niya testing Sure ka? Oh, testing Sure ka? Oh, testing Bantay bitaw ha? Bantay ha? Nalagi sige la. Ali kabalo mo diskartig asawa oy. Wasan ako dapita to. Asa mo dapita? Bantay bitaw ka paring Ray. Di mo tinuod na pero sige lang. At least, wa ko ni soyan, wala ko mawala. Kasi de sugtan ako niya nga mulakaw. Han! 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 Sus, lami ay sa kong adlaw ron. Oy, kita ko sa kong pinakagwapa nga asawa. Ano ka, Jeffrey? Sabay mong nakaon. Kompleto na akong adlaw ba? Kalit mo ka nagkalami. Sus, kalawa ko. Napay lawas pero ting siksiya. Berte kalami. Tukar na pagkabuhi, oh. Sos, Han! Ay na, sige, gara-gara na yung istorya diha kay... Di pa kayo nga ikaw na asawa. Unsa man? Ganahan ka mula agta? Asa ka na mo, Burakay? Ay, sos, Jeffrey, adyaw ko bulati ka karon. Sure, murag na kay pangayoon ba kay imo makong gibulati karon. Mapadagata, dali na. Sos, Jeffrey, adyaw sa istorya, buhata dayon. Susan, kibaw ka. Nakoy nabantayan na ba? Murag, yung lawas. Pero tirag yung siksiha. Sana Sa pag wala nila yung pagkaon, dapat ingon ni mo nga lami kaayo. Grabe yung lami, ani. Uy, yun saan mo pagtimplahan pero tilagin lami Naaw, grabe yung lami. Doon kayo ba? Malasa kayo. Yun saan mo pagtimplahan? Jeffrey! Kasi mo gingon? Lami mong niluto ka sudan ba? Os baragad! Lami mong sudan ba? Noon sa di ka, karong kitag-appreciate din mo. Kanya magngana ka. Noon sa di mo mga babae, uy. Pilang ka katuig, Jeffrey, karon pa ka naginganaw ba? Kung sa'yo, mali nga, i-appreciate na ganiti ka. Huwag di mo iklaro mo ng babae ba? Ni-appreciate lagi ka, pero di man akong niluto. Sa ato man ang silingan, katitakya kay birthday ni Jaga gabi. Oh no! Salin sa yung birthday ba? Banto mo kayo panos-panos na!